Lupad-lupad na ka diha, Nog. Waka problema. Pakuyog ka og lupad, Nog, be. Uy, Nog, tagda ko, Nog. Tagda ko ba? Uy, unsa guna? Uy, buliwan ka sa guna. Kita kay napalupad kong talabanog na. Kabalo ko. Kinsa di mo kontra? Unsa? Halinga sa kay kaganiya. Kinsa di mo kalalis? Sinugnog. Ha? Sinugnog, hindi siya mutubag na ako. Unsa man day mo gistorya niya? Anak ko, swerte kay siya. Wala siya problema. Kay galupad-lupad ra. Loh, siya kalatuon. Nakatawar ako nimo. Kaya nga tagag problema sa nugnog. Usaon kuno nimo paghatag og problema sa talabanog. Promise, matagan anak og problema sa nugnog. Sige daw, Bi. Tagay daw. Watan. Uy, Bi, uy! Putol ka ng talabanog ron! Uy, Bi! Problema sa nugnog. Uy, eh! Para na problema sa nugnog. Kaputol ni ba? Uy! Para na problema sa nugnog. Putol ni. Ilisi, good ni ron. Uy, lagi! Uy, uy! Uy! Nugnog! Nog! Ano, palood, Nog? Ama mo, tastasya, Nog? Lah, nugnog man to. Ikaw na nagani ako, amigo. Wala pa ka. Nog! Saan mo ka, Nog? Oh, imong nugnog. Nog! Napiang ka, Nog! Okay na, Nog. Gamay na ayayay, Nog. Woo! Kaya Nog. Ayun, at ikaw, di ikaw biyaan. Oh, nagunsa na po ka diri. Imo na kung pasakitas nugnog. Anak ka, ako nga tagag problema sa nugnog. Di pa ka anak, duwa na mo na problema. Hilom? Ano, makamasuko na ako. Sa imong gibuhat ni Nugnog, munsa man day ko? Malipay? Mao na lang ganini akong amigo. Imo panggiguba. Ako di ay, pwede mo kanin mo mga amiga. Nya, makalupad day ka. Kailangan day makalupad para makamigo ni mo. Di day pwede kuyugan na ka. Di ka kasulbad japon sa mga problema. Bata ra ka. Ngano di ay if bata? Ang bata, dapat wala na sila problema. Dapat, sige na sila gadula, sige katawa, sige dakpanay. Dili ta ng bata, may walay problema, oy.
Ang uban ganing bata mas problemado pa kaysa gulang. Kung akong problema bugas, nari kay mabuhat. Di ba wala? Wala man day ka. Istorya na kataman. Oh, imong bugas. Lah, asa agi ka na na? Ay sa pumunta na dua, bugas man yung problema. Ako pong paborito, Jaguar rice. Salamat ah.